mation ang mga bulawanong hunahuna ni Ate Jean karon. Ate Jean, sa atong letter sender karon no, siyang kinabuhi murag kuan ko kanang salot ko sa iya no nga Yes. open ang iyang kasing-kasing sa paghatag og freedom sa iyang bana nga mangita og lain. So, kung ikaw ka Ate Jean, kaya mo yan. Ambot lang pud ka Ate Will, no? Kay ingon pa, kung pangandoy gyud nimo unta nga makabuo og imong kaugalingong pamilya apan sa usa ka murag ingon pa pag blink ra ba medyo makakuan ka nga naay rason. Actually, prangka nga pagkaistorya dili pud nato ingon nga mabasol ang iyang bana nganong naka-decide og ingadto no. At least prangka kay Yes, oo. nisulod ka og kaminyoon tungod kay gusto nimo. Usa pod sa mga kagustuhan nimo is magkaanak, makakita og liwat. Pero sa ingani nga kahimtang nga naay apan, pero nagingon Ate Will no nga tanan problema na amang gyud untay solusyon. Siguro medyo kuan lang no kanang nakabsan lang gyud siguro og kadasig or ingon pa paglaom nga sa iya pa mahanap pa sa iya ang pagkakita og liwat. So Yes. medyo medyo subok pa malandungon pero maunay usapod lagi sa mga ingon pa niya lagi nila mga risgo kung ang usa ka babae daw magminyo nga medyo taas-taas na og edad kay kuan daw ng basta 30 plus na daw lagi ambot pud ka lagi kung tawag ani kanang scientifically proven ba pero kasagaran man good lagi kay pagkaing ana naman good ang edad medyo higher risk na gyud siya kay naa na mga complications or siguro minus na ang lawas nimo mo produce og mga hormones or sa badin nga kinahanglanon para magsamkon no ang babae. Yes, labi na Ate Jean kay naa siya PCOS no. Murag di na gyud ka magka kuan dali-dali anak labi na sa edad nga problema. Ang ingon pa pod sa uban mga milagro pero sa pagkakaroon nga panahon naa na may mga pamaagi at tiwilibang mga kuan mga maulagi mga pamaagi unsaon pag-handle or unsaon pag minus siguro or mapagamay ba ng mga sa bagay kasagaran sa akong mga nadunggan is mga testimonies about kaning mga sa mga herbal pero kung abot sa medical or kanang mga scientific nga kuan is siguro ang pagtutok lang gyud unsaon ng pag-handle ng ingana no kay di man gyud nato mailimod nga naagi mga kuan lagi mga panghitabo nga sometimes maapektuhan ta tungod sa mga balatian mga unexpected nato nga mga bation sa lawas no so sa imong kahimtang karon sa naingon pa ni Ate Will saludo mi sa imong pagkaligon. Makaingon gud ka Will nga ligon siya kay siya mismo sa iyang kaugalingon ang naghatag og kadasig nga atubangon or dawaton gud ang kahimtang. Ingon pa maunay ko ingon pa nga mag-unsa man ang nag-uban mo if dili na malipayon or kanang dili wala na ba ang kanang gugma nga maoy nagbuo or hawid ninyong duha tungod lagi kay na ay mga ingon pa mga tawag yan kanang na ay mga apan or na ay mga panghitabo nga medyo na disappoint pod ang pikas nimo nga kabahin no so sa imo kahimtang karon nga ayun na kay nadungog or na kuan nga mga tambag para sa ako ra pod no since nagpaka-practical na ka if ingon pa di bugat sa imong kaugalingon nga maka tinuod man gyud adto man gyud na paingon ang ana man gyud ang hisgotanan Ate Willo pag abot sa mga panahon nga naay mo una pagbiya no ning kalibutan na mahimo pa siyang mga lalisonon labi na kaning naay mga nga benepisyo lagi nga makuha kung bugat sa imong buot nga naa paghap or imong bana si Ed ang makabenepisyo why not buhaton nimo sa karon ang mga pamaagi para
mawad-an og bili ba, ma-void ba ang inyong kasalo si tawag ana. Yes, mabuhed Ate Jean. Oo, kanang ingana no, labi na siguro og siguro financially makakaya man siguro ka. Why not? Kay basin di ay pud Ate Will og di pa man siya tantong kuan gid no, idaran kay 40 plus pa man siya. Na pa may gani makaka-plug og 48 siya, Ate Jean. na pa may gani makaka-plug og mga kuano mga bag-ong binuhat sa taas-taas pa nga mga pangidaron. Kay basin ang good Ate Will og makaka-plug siya og kanang tawo nga dawat siya og kanang walay mga kondisyones ba no. Nga Yes. kontento na nga sila. So ron naman duha. gani magminyo Ate Jean og 65 na. Yes, mao ganin na akong ipasabot no nga kung kaya nimo sa pagkakaroon nga i-finance or hanapan og pamaagi nga mahimong gawas nun nagyud mo legally, so why not. Unya ang mga kuano ang mga benepisyo or kanang mga beneficiaries sa kung unsa man galing ang imong mga napundar or di ba kaha imong mga nakabuot sa pagkakaroon naapod sa imo ang pag-update. Pero Yes, Ate Jean, pwede kaayo iyang sabuton ang iyang partner nga magtunga sila sa gasto. Kay di man lalim kaya na. pareha man sila magbenepisyo ana. And siguro may kuano medyo magaan-gaan siguro na Ate Will kaya na may mga ingan pa valid pod siguro nga ground. Di ma-consider na ba nga important gyud ang ingana na ay kay naa pa may uban nga nagkapikos pero nakakuan paghapon nakabear paghapon. Yes, katong mga bata pa. Pwede katong pa mga siya bata makarekap, na. makaanak. Naagyud naagyud sa imo ang desisyon kung okay ra ba sa imo ha nga tinuod nga na mag pananglitan man kita kay ikaw malagi ang magulang nga makabenepisyo gihapon si pares nimo si ex di ay nimo or di ba ka mas practical nga kung kinsa ang nag-atiman or naa nagpabilin sa imong side na maoy imong pahinungdan sa kung unsa man galing ang imong ingon pa nakabuot ning kinabuhi. And syempre dako pud siguro Ate Will nga tabang kung kanang magkuan gid sila magkasanabot gid sila no nga kuan para medyo dili bugat ang hisgutan ng pinansyal. Yes, oo, kay dako man ang kuano mga charges karon nga atong magamit kung magpaano ta. So kinahanglan nga magsabot sila kay di ba murag sports man siguro ang ilang kuano relasyon karon. So kay siya may nihatag og lugway iya man kabubuton di ba? Yes. O wala man siya ingon nga kasi siguro na asing normal Ate Gino mo feel normal. tag sakit apan iyan ang giredi ang Kamatuoran man niya. kaugalingon dawat na niya. So imo siyang tawagon, imo siya ipatawag nga magtunga mo sa gastuhan aron magaanan mo na practical pud nga pa Gino. Og kanang nadungog pud nimo nga ikaw ang nakatunog sa lakang. Ako personally siguro para sa ako matawag ra na is nga mga panultihon lang pero dili siguro ingon nga na kanang gitawag nila nga mga curse or unsa na din haang kung unsay naa sa imong ginikanan maupoy imong mapanunod. Nagkataon lang gyud siguro nga since broken ang imong pamilya sa ang imo pong kaminyoon is naing-ana ang kahimtang pero dili man siguro ingon nga namana gyud as in gipamana or Yes. gustuhon man nimo or dili maabot gyud sa imo. So lahi lang man ang sitwasyon nila Ate Jane sa reason po sa pagkabulag sa iyang ginikanan di ba? So maura to akong ikadalit sa atong Yes, una po ko ikadugang mga ka-feelings about no sa atong gituki-tuki kung unsay mga rason nga no ang mga bana or ano nga mangita gyud og anak. So mo dai na sila mostly nga mangita gyud sila liwat Ate Jane no anong magminyo kay aron mangkakita og liwat. So number one reason ngano mangita ang bana so they want to create a family mo nagiingon ni Ate Jane kagaina nga nagminyo gyud ta kay aron makahimo ta og family kay kung wala tay anak dili ta matawag nga pamilya. Dili kompleto. So number 2 to carry on the family names and values. So malipay ko no sila. Labi na kung lalaki ang anak Ate Gino, murag dili matukib ang ilang kalipay. Ingon pa buhi ang apelyido. Yes, mabuhi ilang apelyido. So sunod human biology. So makita ko no nila ang ilang mga liwat nga mo no kaliwatan.
So mo ni akong liwat gwapo, so magpabilin ang mga gwapong liwat sa kalibutan. Oy, sana all gwapo. Yes, mga inana, no? So number 4, they love babies and small children. So ganahan gid ay sila nga naa sila anak. So number 5, to give and receive unconditional love. So nagi kuan mo rag instinct sa amahan or dili lang siguro sa amahan at Jean sa inahan pod nga na maghatag gid kag kanang murag walay kuan no, walay kanang singan ani wala dili matukib or dili ma kuano sukod ang imong paghigugma sa imong anak kay imong murag inana gyud dili nato malikayan kay gikan kuno sa atong ginhawaan. So number 6, to give their children the chance to enjoy existence diri sa kalibutan. So inana no nga malipay ang ginikanan or labi na di ay ang mga kalalakihan na makakita sila sa ilang anak kung unsa siguro yung mga na-achieve at Jean or unsay na kita nila nga sa mga successful ba sila or unsa o mga dagat sa pagkinabuhi. So 7, to give meaning to their life. So syempre no nga ang atong mga tagsa-tagsa ka mga pagpaningkamot nga mahatag nimo sa imong anak imo pod siguro ma-feel nga uy ako ning pinaningkamutan. So meaningful ang imong pagpaningkamot para nga nakita nimo ang kuno mga successful life sa imong mga anak. So number 8, to create real mold life. Do makita nimo nga imo daing nakabuot no nga imong sa imong nakabot nga mga kinaiya or sa mga anak nimo na mold nimo sila into sa good. So makita nimo nga oy maayo ko nga pagkaamahan. So number 9, to feel the kuano to feel the mistakes of their parents. So unsa man ni Ate Jean buti pasabot ani nga imong makita kung unsa imong sala nga nabuhat nimo sa imong ginikanan. Imong nagingon lagi Ate Will dili ta makabalo sa atong ginikanan kung dili ta may imong nakita dito sa imong anak. So bantayanan di ini sa amahan or inahan ba? Apil ng amahan inahan si Wani nga imong makita kung unsay imong nabuhat sa imong ginikanan, imo ning makita sa imong mga anak, ma-mirror gid Ate Jen mo na ang unsay gipakita sa imong anak karon mo dai na imong binuhatan. So next, social pressure and expectations. So diha na no nga nag-expect ka nga pinaagi sa imong anak, makita nimo kung unsa pod ang inyong kung ano kanang makita nimo sa katilingban nga uy welcome ka or kung ano kana tinahod mo or kanang pinaagi sa inyong mga kinibitang sa atong kuan karon pinaagi sa atong pamilya mga atong mga achievements murag inila ka murag inaana Ate Jean proud pud ta nga ginikanan. So inaana day ay no nga murag dili complete ang labi na sa usa ka lalaki nga wala sila'y anak dili sila murag kumpleto ang ilang kinabuhi gusto gid nila nga naagi makita nila nga liwat. Ang babae murag okay raman Ate Jane nga wala nga walay anak no walay kanang okay ra ta nga way anak or naa mga inana mostly nga dawat lang nimo dawat nato ang unsay gasa sa atong kinabuhi. So di gid ta ingon nga mag-wish ko nga biyaan imong bana kay wa mo'y anak, di ba? O lahi sa lalaki. So mga ka-feelings ato ng pamation ang atong napiling quotes for the day nga sulat gikan sa quotement.com nga sinulat ni Steve Marabole. So nag-ingon letting go means to come to the realization that some people are a part of your history but not a part of your destiny. Yes. So, Ate Jane, gamay lang pagpahalapad sa atong napili nga quotes for the day. Yes, mo agree gyud ko ana Ate Will no kay sometimes lagi mao gingon nato nga naay mga tao nga bisan pa man og atong pananaw is maunay atong ikauban na hangtod sa kahangturan sometimes mahimo na lang gyud siya nga parte sa atong kagahapon. Dili siya nato makonsiderar nga mao gyud atong ingon pa nakatadhana. Bisan pa man siguro mo bisan pa man dati man god ingon na ang marriage is maoy magpalig-on gyud no sa relasyon. Pero sa karon nga mga panahon medyo
tungod lagi pod sa kanang mga maling bugso ng damdamin at Will, no, nga kung unsay Yes. gibati karon atat na atat gyud dayon nga dili nimo suhito ang kalig-on or mga baruganan sa imong ingon pa na himamat. So maunay usa sa mga rason nga ngano nga dili ta makagarantiya nga ang kaminyoon maoy manghawid sa inyong mga relasyon. So ang pagbuhi nato sa mga tao nga ingon pa parte mahimo ng parte sa atong kagahapon, wala din nag-end, no, ang atong kinabuhi or ang atong istorya kundi pagdawat sa kamatuoran medyo mapakuan pa ganita, no, medyo mapadali pa or mas mapagaan pa ang ingana nga desisyon kaysa magpadayon ta nga muhawid bisan og ingon pa bugat na or palasanon na. So sa pagbuhi nato sa mga tao nga sa kagahapon na lang, maunay kuan sa kamatuoran nga dili gyud sila ang maoy ingon pagusok nato. So maglig-on na lang yun kung naaman ta sa ingani nga mga kahimtang og dili mawad-an sa paglaom nga naapay ingon pa gitakgana gyud nga para sa atoa. Yes, correct Ate Jane. So mo nagiingon nga kung mubuhi ta sa mga tao nga naghatag na kabugat, so magpagaan ang atong kuano Yes. pagkinabuhi sa matag adlaw. Verse for the day gikan sa sulat sa Ephesians 5:14 nag-ingon. Wherefore he said, awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give the light. So mga ka-feelings, nagpasabot na usab kini kanato ang balaang kasulatan, nagpahinumdom nga kita, no, magmata sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw, atong biyaan ang atong mga sala ug mosunod ta sa dalan sa kamataoran nga mao ang atong manluluwas nga si Jesus Christ. So kay kung mag-uban ta kaniya, anaa siya usap mag-uban kanato. So ang atong kaluwasan na aragid kaniya. So dili nato ikalimtan nga ang atong importante sa kinabuhi is ang atong gipaabot nga kaluwasan. So mga ka-feelings, ug wala naman tay egong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hangtod na lang sa mosunod nga mga adlaw ubog-uban sa atong ati sa kanginan. Kini si Ate O Jean. kini si Ate Well, ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.